Gikatakdang ilubong karong adlawa didto sa Liloan ang sugbuanang namatay didto sa Australia niadtong Pebrero 13. Apan ang kabanay sa 36 anyos nga Cebuana nipadayag sa ilang pagduda sa hinungdan sa iyang pagkamatay. Matod sa iyan sa biktima nga padayon ang investigasyon sa otoridad batok sa bana sa biktima nga Australiano. Base sa death certificate sa biktima, hemorrhage sa iyang utok ang hinungdan sa iyang kamatayon. Apan matod sa iyan nga posible usab nga ang hinungdan usa ka aksidente tungod kay ang biktima nag-antos sa sakit nga insomnia. Nitawag na ang Philippine Embassy sa pamilya sa biktima og mihatag sab og tabang ang migrante o sa ka NGO.